Kaon ba? Ako here, pray. Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Far is the echo when Pam! Mga unig yung may kihumanag dyan. Ay! Bawa natin mga on, me. Lisod kay abrihan ng anos ka ba kakamot. Ay, Paul! Ay, Paul! Ay! Say hi to my vlog! Super Super miko guys. Goodbye. Super ganda. Nangaon Super init guys. Ba-earned. Say happy birthday. Say happy birthday. Happy birthday, Papa Ruspen. Sorry nga, late medyo kay na yung class. Ano tayo klase? Yung hapon. Ikaw na po sabi happy birthday. Happy birthday, Papa Ruspen. Say happy birthday. Say happy birthday. Happy birthday. Super Pam. Yeah, ha? Spaghetti. Natago, man. Nangaon na sila Super Pam. Ako pero mo maroon. Si happy birthday, si happy birthday. Happy birthday to na birthday. Something happy birthday, something happy birthday. Hi, Merry Christmas. Ay, na happy birthday, na happy birthday. Namiss kami. Pero daw na ko. Ay, very good. Taro kayo ng buda. Very good. Ayun. Kauti. Dings. Ay, nagkaos dings. Okay, itong last na kong video, siya ba yung pinakaunang intro? Siya. Wala kasi sitir. Nangaon na mga Super Pam. Palay kung ako budbud akong unahog kaon. Lami ang budbud, my goodness. Lami ang budbud. Wow! Shout out sa nagbudbud, lami kayo. Lami kayo ang budbud. Ang budbud, ang ngaon. Lami kayo ang budbud, kisay ka budbud anim. Kisay ka budbud anim people. Lami kayo ng budbura lagay. Dahil ni may anang kita ano ha? Puhon. Puhon kay. Mo nag-negosyo. Dagang na upload YouTube kana mong tan-aw na ba? Na-upload na itong gahakot ganyan sa Domingo. O katong Dagang milyon na mo views ana nga. Kadawas na kayo trabaho sa Domingo. galali sa isla itong kuan ba katong gakwad sila itong mga politiko naabot na po sa YouTube. Bible. Happy birthday sa nag-birthday. Shout out sa yab nimo. Wala. Sayang mahal. Wow! Ate Bebe. Bulbul ako na. Nangabot ang mga O-Barb. Si happy birthday kay. Nga happy birthday. Gari nga. Franz, budbud Franz oh. Franz, budbud oh. Budbud oh. Yasa. Dungan na tagkaon ron. Mahulog. Dungan na tagkaon.
Tipangga. Super pam na. Ang anak ko koto kung video kay Mark. Teka nakita ko niya. Basic yun sila. Nga. Ang anak ko to kay malami po ipa. Lamit na ikaon ba. Super pam. Naday mga tao. Oh, hi. Hello mga tao. Nimrod. Oh, ganito yun. Pamar to sa super pam mga